Anya laki din! Ay, manulaang manan abulan. Panag-enroll manan, friend. Huwag nga ron, friend. Sapay naglakat ti presyo tinating ita. Aywon, isungarod nga awan manan ti makukwarta dananang kentatang. Ay, ada ko mami tagayam itipakitang danan na niya. Kumangarod. Isuka pa'y ti maitrabahuan ta apag tuition tanto manan inton umay nga enrollment. Padasik man ngagsalutsod ka dagiti gagayim ko abadings. Barang atamu, tama bali na pakikstraan. Wan man tanay. Parikot ko at talaga ti kwarta ita. Sika makayam ti masabat kumikaw. Nagkapam ngay. Ija man laod, uncle. Napanak ija ang dagiti gagayim ko. Nagbiro akiti mabali na bakitang danan. Ha? Habang ano kaya't mo ti ag-serve iti drinks iti hangout bar by Donabel. Ha? Sa tinuday di, uncle? Hangout bar by Donabel is located beside Baptiste entrance. La Trinidad Bingate. Ay, Ah? Ni? Jebar ni Antidona ti bagbagayo, uncle? wan! Kukuha ti anak ko na jay. Ay, agsap-sapul nga iti ag-serve iti drinks. Ay, saan ka mo ta marigatan unay ijay Tano sumara ka iti alas 5. Wano alas 6 iti malam. Agawid ka mo lang iti alas 12 iti rabi. 5 o'clock to 12 midnight lang. Di pa nag-open na dayay. Isuasaan ka marigatan. Oo. Kasla kayat ko, Ay, kat padasim Umay ka ijay balay intun malam, takasaritam ti anak ka. No adda maayabam nga uray may siya. Ay ababaon, tapno adda ka dwa. Wan, uncle. No siya, kahit kuday dyan, tag-serve lang ang mataramidan ta. Ha? Amok ti ugali na ang dona. Saan na ang kayat ang makitib table na iti waitress na iti customers? No naisab ti drinks da, huston. O sige, mayatak iti dayta. Agsagana ka nga ro din tumalim, ha? Dagasan ka dito balayo. Mapantay di balay da ang dona. Inta makisarita kang kuana. O sige, Frenchie. Urayan ka ditoy. Aw, kumusta ti panakisarita yaw? Kini Aunt yaw dona. Kas makita yung matiruproba mi, uncle. Nakaragragsak kami. Mangrugi kami kanunin tunbigat. Na, ay kinasaya at ano kasta. Kahit manukano nga iti per night yaw. Ay na, nakasingsing pa ta talaga ni Aunt Donna. 500 per night mi, uncle. Manulaang nga oras tayo dyan. Kasta ya. Ay adam garod ati night differential yaw. Adamat. Adda! Ay, agagagat kayo tapno agbayag kayo kankwana. Nasingpet ti anak ko. Ay gamno maminsan. Ano sa nyo laang tamudi. Nakasimangaw. Kan naglaing agkusilap. Ay gam nasingpet na jay. Ala, wan ka di, uncle. Amumi mo tugali na kat. Kano maminsan na jay. Nagpigsa tingiwat na. Kung nablano nagadayo ti kasarsaritan na. Naglaing agpukaw. Nang runa no papaungutan di salbag ang lumakaya na boyfriend na. Ay nga mala. Anusan yaw kung nakmanay. Among friend, nakaragragsakak. Doha pa'y lang nga rabiitan ang panagtrabaho, ije hangout bar ang donna, at danti sa nga ribo ang urnong ta. Wan nga rod. Nasingpot at talagaan niya.
Ited na pa'y adagos ti tangdan sakbay ta nga agawid iti rabi Ay wen, no jay duma man ang tangdan, kan saan akas kenkwanan niya? Sapay la kumatasaan nga agbalbaliw ni Auntie Donna niya. Saan? Lasing pa day dyan. Isu na lang na adatitililing na numaminsan. Numaminsan, katawa. Ngam numaminsan met, kat saan amatagtagari. Bugawan na pa dagiti customer tayo. Uwan nga rod, makapaulak. Ta nakitak ang nakigtot di may sa customer tayo idirabi Agong ungat ngam agkatawa mo't kalpasan ti panagungat na. Numaminsan pa'y laylayatan na dagiti umunag a customer. Baybayan talant na. Ure umanunget, basta ited na nasaya ti sweldo ta. Kan saan adat na tigapu ti pag-uungtan na. Jay lumakay a boyfriend na. Sa dino ti papanam, apay ang nakasukat ka. Ken ne, rumabiin. Ha? Ay kuha. Ururag lang ni Luisa. Mapan kami agtrabaho. Agtrabaho. Ijay mat. Ija hangout bar ni Aunt Donna. Anya? Da kayo kin ni Luisa. Agtrab-trabaho kas waitress ijay bar ni Donang. Ha? Apay akas natin pa nagkatawam. Apay dakis ka di. Oo na yan. Mga patay gutom. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalinyo a pagtrabahuan asaan nga ijay bar. Anya? Tapno mo man niya. Amin nga agtrab-trabaho iti bar kas waitress, mga taong mababa ang lipad. Gets mo? Unay kan maita. No kas natin pa nagkitkitam ka iti bar waitress. Sus, ibahin mo kami ni Luisa. For your information, agsiserve kami lang iti inuman di customers. Saan kami ang makitib table? Oho, imposible dayta. There's nothing to prove. Di ta kamalangan. Abay mo't akas jeti imbaga day jay amay takan ka. Amo matanda dya, babae. Awan tinasayat ang maramidan na iti biyag na. Iso tayo talagoy uyaw, iti sabali at tao ta muna nga aramidan. O na yan ni Mayta. Saan ang maikat iti panunot ko ti sa una ang mababa ang lipad? O na yan. Lipate mon. Sana makatulong dahil dya karata. Basta nagtrabaho tala, Sa bagay. Kan maysa, basta amo tayo iti bagitang awan ti dagis nga aramidan ta. Okay na yun. Aywan agtrabaho takit di. Tapno adda aramatin ta nga agenron. Ay, awan siguro ti maipakandag iti naganak da kadakwada. Isuan nag-waitress dan. Wen nga rod nanang, ay na, makapailat dagi jay ado. Di dala maaryak iti bagbagida. Gapu iti kasjay at trabaho da. Isupay is. May samot day jay adona. No apay pay lang amen nga isuda ti inayaban na. Kat ado mo ti mabalin na nga ayaban. Amo pay dagi jay at tao. Kas dala na ibusan iti trabaho, takas jay ti sinerekda. Sigurado nga isumanan ti chismes dito lugar tayo. Dabaklakan Luisa ang nagbalin a waitress ijay hangout bar. Ay wan ananang, amo yumit na dagiti tattao dito lugar tayo. Awan ti chismis asaan ama amuan. Sapay proud pay lang ni bakla amang ibaga kanyak. Ama pandaag trabaho ijay. Hay, pakawanam! Ay, Oo, imalaldawan ngam agsuy-suyaab ka. Siguro, napuyatan ka anapan nagpabayad idirabi. Anya. ne, anya ka din ita nga ibagbagam si Kamayta. Kan apay akasta ka nga agsaw kanya. Kat
Punumat san aya, aming agtrab-trabaho iti bar, nababati tayabda. Maawatam. Nagturag ka mo tan anang ibaga iti kasta kanyak? Oo na yan. Tapno amo man niya. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso ijay hangout ni Auntie Donna. Ngam agserve laang ti trabaho mi. Maawatam. Oho, jakpati kita ko nakumanan. Anya? Ay, nagrugit mo tanday ta panunot mo. Nadalos ti trabaho mi anya. And for your information, Hangout Bar by Donabel only offers moderate drinks, free sing-along, free brewed coffee, and winning of friends. Saan akaraman day ta adalita nagrugit a panunot mo mayta? Anya lakit din aya. To see is to believe. Anya lakit din. Tiyawan ng bae na babae. Ay na, agyaman day jay amay tata na kontrol ko pa iti ungat ko kankwana. Tano saan? Amang ano nalipak ko gapo iti pungtot ko? Ala, bayamon friendship. Nakakasira lang siya ng beauty. Ay, makapasan na ay. Nagitikas kan kuha na kat sana rumbang nga tutupan. Tano tinutupam, kaslawan nagdumaan yun kuha. Sa bagay. There's nothing to prove kunakmanan. Awan tinaskin ang panagnikantakin kuha na. Basta amuta nagtao di bukod ta banog, tigat-gatang ta iti kasapulan ta. Husto ka. Isosan mo na panunutin da yamay ta. Bayam, apanawan ti makaamukin kuha na. Ay na, kung naglakid din no asino ti masabat ko anabartek. Si kamot gayam may ta. Rabiin, ngam adda ka pa ilang dito yung kalsada. Sakit, nabartek ka pa eh. O naroon, napanak ngamin nakiinom, ijay ayan tigayam ko. Anya? Sapay adayo ka pa iya balayo. No kayat mo, itulod ka langan, tapno safe ka ang makaawid. Ako? Takan ka day tano, kaya't nakangay tulod. Wen, itulod ka langan, tanay. Delikado dito yung lugar tayo, no kastoy arabi eh. Ay, gano ko na mga itulod na kakat. Thank you very much. Awa na nyaman na. Sige, itulod kan, may ta. May salawas langan. Panag-enrollan nanang. Awan pa'y kwartang aramata. Ay, wan nga raud. Sino nga tayo ti pagutangak? Sapay, awan ka no ti kwarta ni Kumarik Maria. Ay, kasano day tuyin nanang? Amokon. Adda na panunot ko ang pagkwarta at nanang. Ha? Anya day ta? Intulod nak nilando dito'y balay idinamin san arabi. Saan ka di? Ha? Wan, apay ka day? Ay, nagkuri manin ti kinalaing ko nanang. Tapno adda aramatek nga agenrol. Aramidek tagtartaray iti panunot ko. Aniya? Inak agriri ijay barangay hall. Ibagak arinip nak nilando. Pagmultaek iti dakkel agatan. Tapno, anya lakit din aya. Anya ka din day tangay pagpagam si kamay ta. Ay, saan ka nga aging diding awan ti ammom itinapasamak? Si Kalando. Anya? Mananggun daway kamata niya. Gapula ang taamom anabarte kak idinakita nak ijay kalsada. Ginundawayan nakon. Nagawan metten abain mo. Anya? Nangalala ang kadagitang ibagbagam? Di ka aging diding awan ammom kunak manan. Idarum ka tapag multaon ka iti dakkel agatad gapo iti inaramid mo.
sa anak ang mabutang iti ibagbagam si Kamayta. Ala, ikasunak, taamangan no si kati maibabain no baliktaden ka. Ha? Nagawan kat abain mo. Intulod ka, gapota delikado dito'y lugar tayo. Sa ita, kastakit din ti ibagbagam. Ala, aramidam ti ibagbagam. Sa anak amabutang ko nakmanen. Amok awagas yula ang dayta. Amok ti ugalyo. Ay, nasaya at may tanagranata, minda. Ha? Anya jay nadamag ko ako na kano ni Maita. Ngay darom na nilanda. Gapaw, tarinamos na kanaw ti anak mo. Apay pudnaw. Ha? Ay, naapaw, minda. Ibagam kiti iti anak mo. Amang sapol iti panggadan na. Sana kasta ti araramidan na. Aniya? Agar aramid kayo lang iti pakaibabainan niya. Hey, no awan kwarta, manggad, tapno aday gatang iti makan. Sana kasta nga garamid kayo iti istorya, tapno multaan nyo jay tao. Ay, pakawadam. Aniya ka din day tanga ibagbagam? Ay, sapay nilando pa'y laang nga nakaadal ti ibagbagayo ang multaan niyo. No baliktadan na kaya o jaklambaw. Ha! Hanya laki din. Una yan na Maita. Makapail na ka talaga. Ha? Tapay! Agasam man. Kasta una iti pananguy-uyaw na kadata. Gamita, mas nakababain mo tinaramid na. Anyat kayat mo asawan? Gapu iti kinawan ti kwartana. Parikot na ti panag-enroll na. Ay na, inyaramidan na maten iti istoryan Uncle Lando. What? When friend, ipagbaga na kano aginundawain Uncle Lando iti na minsan narabii. Kasta una ti bartek na. Aniya? Ay, ayan ako. Anya lagi din aya. Inyaramidan na iti istorya. Tapno pagmultaan na, tapno pagkurtan. Ti awanan ba in a babae? Ay, awanan pa'y na talaga. Kundi uyaw ka datang, trabaho tayo di bar. Nga mas na ko'y uyaw magayam ti aramid na. Ew! Anya laki din aya. Ay na! Kasla kamot la pimpiman iti kasta alang nga Mayta. Ha? Apay, saan ang nagmulta ni Uncle Lando? Anya? Amo Mayta, makapakatawa ka. Kung mangibabain ka. Uyawan na kami nga agtrab-trabaho iti bar. Ngam si kamot tinagmayat nga uyawan kan katawaan. Luisa. Da kami kinibakla. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso iti bar. Ngam, trabahong marangal. Saan akaskan ka nga agbiro ka iti biktimaam ay aramidam iti istorya tapno lang agmulta iti basol asaan namot ka inaramid danga. Anya? Ala, gusto kumamatan a Luisa. Amok ang nagbiduta. Saan mo kumamatan nga ulit-ulitan? Nakababain ka dagiti makangod. Oh, adda ayamot tibain mo. Kat nga ultimo nga awan babain mo. Ala, gusto kumamatan Ay, Luisa, amangan kit din no adda kwartam. Pautangan nakman. Parikot ko nga minti aramatak nga agenroll ita. Da! Kalpasan di pananguy-uyaw mo kada kami, umutang ka iti kwarta? No way! Saan na ka pinabuludan ni Luisa iti kwarta? Di pa nagunam? Pautangan ka? No way!
Anya, alam mo saan ka maka-enroll no awan pagbayad ko. Ano naman ngayon kung hindi ka makaka-enroll? Di bakasyon, ada ka lang balayo kasla prinsesa. Di ka na pa nagbiro kiti panggadam. Di maamuam magtrabaho kami kini Luisa iti bar, kasta unay akatawam. Ha? Sa ita, umutang ka? Apay, saan ka di nagbaligi ti daga sa planom? Ti planom, apa nang multam kinangkalan do'y ti baso la saan naman nga naramid? Anya, gusto ko mamutan pangaasim. Pangaasim tarupam. Kaano pa'y nga among agsao iti pangaasim? Itatad na masapul mo? Nga midawan, nagmayat ti katawam, kan pananguyaw mo ka na kami? Anya, Di ta ka malangan? Inak dyan, Luisa, mapan kami aginroll, tada kwartami ang nagbanugan mi. Sana nagtao di timulta. Funny, funny? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! hay, naibus man ti asin, asukar, mantika, agraman bagas. Ay kat talaga kasta, bakit? Anya nga rod ngay, kat mangmangan tayo mat. Di ka man sumanao dita sika, Philip. Imbag kumamit no nagagat kang nagtrabaho. Saan mo? Anya, apay, kurangam ay ati pa nagtrabaho. Kat no nagagatak mo, uray rabi, agtrabaho ak. Anya? Ay na, relax ka tilaan bakit? Nung naibos tayo basto tayo, saan kumaan na po do, tita ulong? Ha? Hun bakit? Tauray, unget ka nga unget. Awan tirumwar ng asukar dito sa Wanam. Anya? Nay, apay, aglalaaw mo't man ang anak mo, balay na. Awan nga tamanan mantika daa. Wano awan manan ti sidada. Aniya lakit din aya. Nagalas nga ugali. Wan nga taa, wano, ada si dada, talbos man ti kamotay. Ay, unay mo't dayjay a babae. Pagpupudutan namin abanag, no ada ti maibos ije kusina da. Sino nga ti pabasulan na, wawan ka nanda. Ay kat isumot ti ugali na. Basol ti karro ba no awan abastuda. Ay, day ta nga ba, hindi bagbagak iday, nga agadal na pa'y kuma. Sakbay ang makiasawa da, tapno makasarak na kumay, tinalagaan na trabaho da. Kahit adat isweldo da, namnamaan da. Kumaa, ngam sa bali mo ti inararamid da. Agpakada mapan ijay syudad tapno agaramid iti project na. Ngam sa bali mo't gayam ti mapanararamidan. Ubing gayam. Anya laki din aya. Nakunamaon ba kay? Ang hindi mo ramraman nag-iapo ta Awan ti basol da, ti pasamak kita. Naragsak kay taad na. Ay, katuan ari ka. Kas kalagbal na. Nakalakid din na ya. Wano, adaman ng kwarta asa nga gasot. Iso naragsak ka. Anya? Kati suman. Naragsak ka na da kwarta. Uray sa nga gasot. Ngano awan. Ay na! Basol pa yan, di ka rupa. Anya? Kati suman. Tila pagpupudutan. No saan na ti kabalay mo ti pagpupudutan. Pagkisi ka rupa. Ay, si kamutri ka. Labid ka talaga. Talaga bakla ka. Ay na, kasano, idiawan ka naman ti kayo, kunam ka no abasol ni ikit mo amarya. Ha? Katuan, basol na, kunam, tadi na ka pinautangan. Iso nga inlambong mulatan ti sidayo akang kong planong kumanga dubwen. Ngam awan, napurnada, nga putawan mantika. Insan,
No kasta, mapantangarod again roll inton bigat. Ay, wala. Ala nga rod. Ngum ipakadampay akin nila kay mo. Amangan mo't no di na kayat. Kayat na dayjay, apay kumasaan. Ngam kasano no ibaga na ama kasi nga iti panagtrabaho yo iti garden. Sapay nalawa ti garden nyo. Danag mon aya insan. Awan parikot iti dayjay, gaputang modular mo. Ala nga rod insan. Inton bigat matlaang, mapantang nga rod again roll. Wen insan, urayan ka nga rod inton bigat, taggiddan tang agpasentro. Wan, kasinsin. Ay, eskwila. Tumaktak lang iti panagubra. Ninanang mo. Kay sumat, itangadan anak mo, kundi adal ka. Idi kunak nga agadal ka sa balit inin narmaw. Sana bali ta ipapatik itan nanang. Kat, asino nga ron ti mga wir iti anak mo. Alangan mo't nga di asawam, kat ada trabaho na iti garden. Ay katda kayo pa'y laang ananang, pag sinublatan nyo kinitatang. Ay, naglalaingam nga idna. Ay, jak kayat. Tama nga nukun ko namlaang nga mapan ka agadal. Amangan no saan pa'y anagudwa ti si mister, masikog kan tumanan. Saan nga rod, igaid kun ti agadal ita. Damagam ni tatang mo, no nagagat nga gawer. Tano siyak, jak maisiguradaw. Kaputa adaw nagiti agur-ureng nga obraag, iji uma. Feeling perfecto mat dayja ari ka. Ha? Apay ka di insan? Ay na, gaputa na kaadal nakalaslastong. Apay aya, no siyak, awan mo ti makitak asaan anasaya at nga aramid na Kunamla no asino. Nakaadal ngamin, isong adda pagtangsit na. Apay ngamin aya, anyat parikot mo kunkwana. Ay, basta, isong adayo tiriknakan ko na. Insan, Ang, nakaadal nga agpayso ngum awan mo't pakakitaan. Padak mo't laeng nga awan makukwarta na. Wan, kasta din magbaganid na ken ka. one mat. Apay, anya ngamin aya ti imbagbagam. Awan mati malagip ko. Kasano kung mga damay baga, kat kasangsangpat ko laang mati di napalabas sa Domingo. Ay na, kunak ano si kaamis mo tinang ibaga akong di adal kami ita. Nga addan anak mi. Ta isumot ti imbaga na. Oh no! Siyak! Kat no ni inang namis mo tinang ibagay ti kasta. Anya lagi din. Siyak pagkayang ti pabasulin da. Ay na, may bladak no kasta. Anya? Ha? Kunak ano pud no asika? Sa bagay. Saan ko matkit di asakitan? Gaputa pud numat. Ita nga addan anak mi, agis eskwela kami nga agpaiso. Hay! Awan! Timbang pagkakasta! Ninang nati pang ipaganay di dayta! Sana siyang! Glenda, kita agman di module mo. Apay ka di insan? Pakopyaan nakman iti answer mo. Anya? Sige na, jak mat amo no anya ti answer dagi jay. Nagrigat mat gayam. Ay na, si kakit di mat insan. Ikaw gumaam ti agan sir Basa na imbag dyan tada libro. Taadamot lang ijay amin ti answers. Pakopyaan nakit din. Apay, parigatan na kadipay. Anya? Kasano adi mo amo? Saan ka kadi nagdangag idi nag-discuss ti teacher tayo? Basta, kasinsin. Basa na imbag dagita libro tayo. Ada amin dita kunak tumat. Alayag mo kit ginday ta papel. Ay na, iyag mo ako nam ngam kupkupyaan mo't gaya man. Ala, ustuned na. Tapati mo tinagan ko, kupyaan mo. Agsardeng ka man nga sangit-sangit.
nalabos ka ngubing. Day talag sangit ya mo. Nita, ingkar-karo nakit din tag sangit. Ay nadinak pagpungtutan. Sakit nagrigat day to'y module ko. Kan, hay, awan manin ti masida inton malam. Awan manin ti mantika. Ay na, makapasurun day ti abiyag. Ay na, unay kanid na. Apay ngong tamanan day ta anak mo. Hay, mainay na yun nga rod nga an anawaan. Narigat lang nga rodon ti module. Sangit pa'y lang. Ay, day tati ibagbagakan ka. Panagkunam ngamin ayakit na laka. Nanang. Si Kama tinagdisnudo nga agadal. Isu nga anusam nga igiddan ti panangaywan iti anak mo. Di ta panagmudul mo. Ay na, buisit ti kastoy Ay, abiyag. na yan. Nagalas mo daytan nga ugalim idna. Numarigatan ka, agsardan kan nga agadal. Dayta ti solusyon na dayta. Saan kat aday ta anak mo ti pagpapasam? Ay, iskwila nga min dita. Naladaw nga min dayta panagpanunot. Ha? No kumangamin ta impapatim ide. Saan ka marigatan ita? Ngamawan ti sabali pabasulam. No di kat si ka mismo. Isu adi mo pagpapasan day ta anak mo. Gaputawan basol na. Anya lakit din aya. Ay na, uray di kan mapanay pagadalan niya, uwid na. Tatang. Kasyam day ta asawa, kinanak mo. Tulungam kayo din ipili, pijagar din na. Kin naiwanam day ta anak mo. Ha? Awan ti agawin iti anak mo. Adumot ta, ito mo braan may kininanang mo. Kin may sa, awanan ti kwarta ti asawam. Awan ti pagplay tay, mamapanay ti sintraw. Anya. Wow, need na. Isu ako nak nga uray agsardeng kan. Isumot lang, may takaslawan ti mad-adal mo. Kanayon ka nga, kopya iti answer ni Glinda. Ni tatang mo. Adamot basit ang muka. Ay na, awan ti Madina, no agadal ka manan. Nga marigrigatan kayo, may nga agasawa iti kastaw. Tulungan pa'y ngagtrabaho. Kit agurnong kayo, sakbay nga ituloy mo manan ti agadal. Wala na tatang. Ay, di ka glibil-libil dita, ina. Tatalagang awan ti babalain. Ultimo pag-play tim katawan. Mabalin ano, pag naam nito aging gaya sentraw. Tore aramidem nga raw, ti kay kayat mau. Anya. Insan, mapan ka kadi di pagadalan. Wana, kat no ita ti panagsasubmit iti module tayo. Wan nga rod. Ngam sa anak amapan. Nay, apay nga eh. Agsarde nga kun nga agadal. Ha? Agsarde nga tatulungak nila kay ko ijay garden na. Tapno saan nga ibaga ti paboritom akasinsin akon di adalak. Ajakit di tulungan ni Philip iti trabaho. Asino akasinsin ko ti bagbagam? Asino pa'y ngay? Dadya bakla ah. Anya? Apay, anyat imbagbaga na aya. Ay na, nagadong. Gaputan na kaadal, kunamlan asino. Iso nga agsarde nga kun. Tapno awan ti maibagbaga dadya feeling perfecto akasinsin mo. What? Apay, Rika. Anya nga min ay ti imbagbagam kini Edna. Imbagbagak manin nga. Katno ko na nga agsardangan nga agadal tapno awan kano ti maibagbaga ma feeling perfecto ka kano. What? Kautuan. Kasta ti sang kaibagana. Ay na, talaga amot day tangid na. No di nan kayang agadal san asyak ti papabasulan na. Idiretsyo na adi na kabailan tagadal. Kunak ano tila imbagbagam kan kwa na. Ay na, awan ti imbagbagak. Isuman asaan asyak ti papabasulan na day siya babae. Hay, talaga mo day siya kasinsin mo. Amin na mapasamak, basul ti karopa. Isa pa ti palaganak na, basul ka no ti karopa. Anya? Anyamat na gito eh. Nakawarwarat yung unag ti balay. Ay na, ungat ka nga ungat dita nga. Ibarsak kunto pa dagita mudyon mo na eh. Nanang.
Agungot-ungot ka, talagsardeng ka nga agadal? Nanang. Wanaw, agung-ungot ka, tawan man ng tisidayaw. Ha? Ay, na, talaga akas na tibiyag edna anus laang Alawanin, nanang. Di ka aglablabas Sana agaputag tatan na ti asawa, ar-aramidam mo, ti kay kayat mo. Makarik na ka kumamot edna. Naimbag man, ta nagsabat ta kasinsin, Edna. Ha? Kasinsin, Rika. Apay, anya ayatin ang nangag mo ngayong bagbagak. May papaniti pa nagturpos ko, iti panagadal ko. Ha? Apay, imbagak ay aperpektuak, takas tatim bagbagam iti karuba. Ay unay kamatanit na. Amin na banag, basol mi akarubam. Ha? Apay, Edna, agsardan ka kading agadan? Rika. Ay na, Edna, no agsardan ka laeng ngam saan man ang asyak ti pagbalinam arason. Ha? Nawanan ipletem, wano dimon kabaylan tag module, idiretsyon ha? San asyak ti pagbalinam arason kunak manan? Ay, Glenda. Aping ammo ni Rick dagi jay imbagbagak may papankan kwa na. Ha? Nagsabat kami idi kalman. Ket insidir na amin kanya. Imbaga man niya. Ay na, awan ti imbagak kasinsin. Awanin ti sabali amang ibaga, no di sika. Inistoryaan tayo no day tati kayat yo. Anya? Ha? Saan asyak ti kalkalabanam asika, Glenda? No siyak ti makaungat, ang mga no ipungot-pungot ka, agraman day abakla, tapno adaganas jay atidog abuok na. Ay na, ipungot naklaan nga edna. No di ka maunaan, ang mga numaikugtar ka, kat tumayab ka jay deraas. Kabaulan ka tadakdak kelak ngumsi ka. Anya? Ay, jak maawatan day jay nga edna. Idi nagsardangan nga agadal, kagura nakmatan. Nang runa, ta imbagam dagi jay imbagbagakan ka, nga imbagbagana. Ay na, awan di bibiyang ko. Kasi mo ta talaga na di dyan babae. Nawan si Dana, basol ti karuba. Saan amala ko dagitila ko na, basol ti karuba. Nagsardang iti panagadal na, basol man ti karuba. Ay na, makapasyudot. Kadno ko na nga inistoryaan kami kano no iso ti kayat na. Kan ipungot na ka kano, tapno adaganas na itabok mo nga atidog. Anya? Siyak ti karitan na? Ha! Umay atag sao kami. Ang mga nagsurrender agagos. Itugtog kunto pa, hindi timasel ko. Anya? Ay naweng, anya laki din. Isula nga yati, pagbutbut ngak. Ha! Sa bagay mo't kit di Uray siyak nga rod. Kuna na nga ipungot nak. Iso ako nakmat nga ikugtar ko iji deraas. Sakit din ti karitan na. Nyalakit din aya. Ay, nako. Amin na mapasama kadakwada. Basol tayo akaruba ta. Anya laki din. Itaamban ngamin day ta nga ugalim edna. Nanang. Tila ibagbagam tumo ngamin. O kita amita, agaapa kayon. Ha? Nasayaat mo't ngamin ti panakilangan dakan ka. Ngam si katinagalas ti ugali na. Nasayaat ka no kasangsangom ida. Ngam itiliklik-likodan, dakas daghayam para kan ka. Nanang. Saan ngamin atila pagpabasulam no anyaman ti mapaspasamak itibiyag mo? Sardangam day ta nga ugali idna. Itata na sa papay. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Sali! Uy, Sali! O Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a kanser? Aguri-guri laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sa pinabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurom. Ay, dito yung amin panahon na. No kastoy anad pudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmat nagdirdiramos. Siguro, ti us-usaram asabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok asabon a mabalin mo nga usarin di tarupam. Ngem nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbabano aya? 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbak ng mat sa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Nala, agkita ka itinalaklak asabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kiting. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwa lang iti kalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka. Aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dayjay a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak idi na minsan nilakay na kat kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di magmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro ah. Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw mo dito lugar tayaw. Nagbeeg, nagwaras ti damag. Siyak, tinaggapuan na. Ha? Siyak, tiin mo na anang ipadamag. Ay na, si kakit di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na ang mga ipatpadamag. Kat, kastang arod, iskop ako nada. May kayaglo ka na. Last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila street? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Ala, aglogan kan. Wen man, diyak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ko ni Mila. Kaimbagban ta saan na ka nga inuyaw. Ho? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket nagman maneho ak. Ado manon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit?
At danaan mo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod? Jesus, nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Sapay, sus, pasaray awaten na ti pasahe di pasaheros iya likod ko. Ay na, unayak la na ulaw siya. Ay, jak amo nga dagayam sikreto na dayi a babae. Wen, nagpigsa ko naktungot kan ka. Ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumotin ang sikreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumon ti bagbagam. Anya rita nangisit ang sikreto na anaamwam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobraga mo't nga guyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diyak mo't kumauyawin Ay ngam, nakauyaw tumot kamain. Apag-isaw, saan nakanton nga uyawin? At dagayang black secret na dayi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, isuasaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat je black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Nagluganak ijajip nila kay mo idi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbaga na. Nga da cancer nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dayi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga men. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, nga wan seryoso asakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Isu nga ingatangak iti agas na. Dayi talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Mila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayi nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di umot kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamot lano awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di pa siguro amaw. Ay, ipagamamuno niya si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Alya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man dayi Amila. Tamo kon ti sikreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya di ko na magatangag asabon para di tarubam. Sabon, anya sabon. Di ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina dayi a sabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes mo't na kita'y sigod nagdadak ka la kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturugak lang ang nasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak, katas tamot ang tinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihina sabon bakit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na at ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun gaya. Nakasarita ni Salay. Kat dinamag ka no da cancer nila kay na. Oo, adda ka di.
Nagkutungan nila kayo na. Awan mo ka raw. Isik-sikrito na lang. Sayata, nadakamat mo rin sa sekreto na ya. Tapay, Ada magayam sekreto mo sila, kaka. anya kumangay a sikrito. Awan mo tiyam mo. Iba pampangkin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilakilain. Unay mo tan, uray mo la pinigsaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagag laang mo, tipod no kaka. Hay, si kaman pay laang alakay tinakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang. O, lakay, kitaan mo. Ah, niya dahil pakpakitam kanya. Dahil tirupak ah. Ayun. Pumimpintas ka mat bakit? Anya timadmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay ka mo dun. Ayun. Napimpintas ka ng jam amok si ka. Ay, ko, anya ti inaramid mo ti tarupang bakit? Talagang akim minis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay, kinagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata, medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis ang... Nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itir itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagnisit a sekreto ni Mila niya? Ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tama nun. Wala rod. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko ah. Di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupak ko. Awanan dagiti kamuro akan mo ay uyawan. Oh, anyat tipa ko na. Uy, pudno nga awanan ti kamurong. Ngam, limok magkaman. Dahil timot pamagik tinadlaw mo mat itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan nakngawyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyam mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagaduti makangil. Oh, ang mamad kayang tiagbain. Di mo ka di amo akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka dahil na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na ah. Saan tata? Ha? Iti panagkunak. At agura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Maikit. Imbaga siguro. Ani, bakit ko? Diyan ang isit na sikreto na. Ay, dayay. Nene. Kaya nagkatawa kayo nga eh. Abok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Ay, na. Kanya laki di ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, iti mauyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apay ngay, mat? Kasano, inuyaw nak manan, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mat aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat mabaga ah. Uray lasana nakatagari. Ay, sos, tayo tani maghanap na. Amo na itan tiar aramidin na lakay. Leksyon day jay kan kuha na.
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Nimot na nasupot-supot ay talumabas. Si Kaki di man. Inawagan mo ito ni Tiberngas nan. Katpod nomot istoryada ang naglaing kanong agisupot na itabakat. Tunggal ad atendaran na apakipalanitan, agisupot nga agisupot itiyawid na. Kaya mo tin makikita ang mapan makipalpalani dahil abakat. Kita amot ngamin duwan ti sarukod na. Talaga asaanan ang makapan. Sapay nagado ti pakipanganan dito'y lugar tayo. Ay kat mapantanto Ay kauna, mabalin aya saan. Uy, papanan na ngay nga tani na nasupot-supot. Nyaman, awan pa'y masidamat. Uray mula ipurwak ti kalubdag ita kasirula kas kada kaldiro mahal. Marurodak gayam. Mabisina kon. Awan pa'y makan. Nagluto ka kumamutin ananang. Di mo nakita ay arim warak. Napanam ngamin manan aya. Di ka lang arud makapagnan. Imbes nga gungat ka. Rumbeng agragsak ka. Na, Tauray dandan ni siya na ko na makapagna. Rimwarak lata parakan ka. anya para kanyak mat ngibagbagam. Agkabaw ka na talaga bakit? Napanak nga ron nagdamag-damag. Nuad na pakipalanitan. Hindi. Mapan ka pa'y lamat makipalanit. Dandani saan ka lang arudan na makapagna. Napanak nga ron nagdamag. Tasikati mapan makipalanay. Siyak, ti ibaon mo? Ay, panawanan tapno aramatem, tinatawid mo kanyak atalintom. Ne. Apay, at daya impatawid mo kanya katalent. Apay, nalipata maun ang mabigbig-bigak dito'y lugar tayo. Akalaingan nga agisupot no adda padaya. Dahil tati pagbagam at awidakan ka? Agtartaray di tadaram, taamin nga impakpakan ko kan kaiday, kat nagapu kadagitin supsupot ko. Nanipod kadagitin na duma-duma, anakipadpadayaan. Anya? Yak kumakayat pasada kay. Tapay, pariboy. Mabisinak nga rod. Awan mo't naluto ang makan ni Jabalay. Nagkaboy kan pare. Kat noda kasaran di tabagatan. Ada. Agkit-kita nga ro diti kadwak amapan. Ay, intan Aglugan ak nga ro diti paspasada majip mo. Ay, aglugan kan tamapantantan eh. Talaga ang mabisina kaon paray. Medyo adayumot gayam ti papananta di taabagatan anya pare. Huwag nga rod maray. Talaga nga adayuman. Ay nagsakitan dahil yung sakak amagmag na. Sapay nagpudot. Adamot payong ta maray. Anya mo di tapayong mo ang tugot mo. Basit lang arudan, pisang pay. Ay kitanusa mo na maray. So kaya't mo ti makadanon, hindi kasaran. Niyan da sumungod aji. Para mo na, taglugan ta. Mapan ije kasaran day ta. Para! Para! Ay, nagtapok mo to. Pirmi mo at pinatapok na day yung kalsada. Nabigbig mo no asino di driver maray. Niboy mo day. Ay, makitak lang ije kasaran
Kita ang tinaramit ko pare. Oray lang naguyag dagiti ito ah. May sa babae kan, may sa lalaki ko naman. Di yan nalapsan tangay pare. Ang pare boy, sigurado, bungat na dagi dyan. Agparpara na kahit. Jack ita sinardengan. Gungkunada ah. Pwesto at ibita sinartungan pare. At nagwaya mo dati jeep mo. Nay, apay kumasardengak ida. Magmagnadan ah. Isupay nga exercise da. Sa bagay magkindi ah. O pare, nakadanon tan diti kasaran. Huwag nagpwesto, mangagkunti tukar pare. Uy, no, kaya kunti ang sala. Pare boy, nagatuwa makan. Oh, gusto gayam pare. Pag isulauna ya sa anak ka na nga ni Jamalay. Anya pa yung itararamidan ta pare. Tira na, mangantan. Oh, karni ko naman. Oh, Jayti ko tikayat ko pare, jayti ko. pao. Dayta ati si daon. Oh, nagtataba pare. Jay, igato tikayat ko pare, igato. Oo, di nasamit at abati kayat ko pare. Ay, na. Timing ang nakasangpit ta, maray. O nagpapanganag. Wan nga ron pare. Mapantamot din ang makipila. Apay pumila ka pa ilan. Kit nagatigtog ti pila. Mapantakit din ni kusina. Apay, adamam mo ba dyan kusina? Nangkal ko. Iso ti tinangdanan daan nagluto. Yung tangarudang ni dyan kusina. Ay, makapsog maggayam ti mangan pare. Huwag nga pare. Kayam ko pa'y kumatimangan kahit. Oh, Aw, ini daw kayo. Apay nga pare. Timbak dir kamutan. mapana kaya kusina pare. Ha, kanya taramidom nga dito pare. Basta, urayan na. Nya nga taaya da ito'y naparik na kanyak. Kasla kayat ko ti agisupot. Oin. Isupot kun sakit di iti makmakan dito'y kasarana. Ha? Nay. Kasla damang ibabaon kanyak kahit. Ha? Ay, dejay. Nagado ang mabalin ko ang maisupot. Aha? Ah. Nakita da kamot laangan. Ay, siyak? Malagip mo da ito'y a tao? Apay ko maamalipatak. Kit itay lang nga paraparahin ta jijip na. Imbis ko masardangan na ta. Pinatapok na kidig. Ay, ang mga no saan na siyak, ati driver. Oh, anya asaan? Si Kadayjay. Maray, ay na payong ko. Adda di ta igit oh. Ay, dyan. Ay, agore. Apay na itapayong. Nay, apay po mangor kamutan. Ulitan pa'y pare kurang. Gusto mo na. Into no maminsan. Amom to na. No makita na kami ngagpara. Sardengan na kami. Maawatam? Saan mo ko mapinatapok? Pare boy, inururay ka dyan na. Ay, pasensya kan pare. Ha, ano dito gamo pare? Agulimag ka. Nabalkot mo titibulong ti saba. Iyawid ko da gito eh. Ha, nagatungod da kitang iyawid mo pare. Nini, rum-rum-wardya kukuti-kuko do. Mabalin mo nga ibulsa da gito da duma pare. Ay sana, mabainak man lang. Ay, no di mo kaya, di siyak ti mga ibulsa. Nagato ti tao Gerard, makita data. Pagbainak kumangay. Ay sus pare, awagan da kanton ay itiboy supot.
alimpyo a tao. Nagadumot lagayan timbalkot na karne. Ay, di lang mabayin ko nam kidi ah. Makikita di kukod ti baboy abinal ko na iti bulong ti saba. Like mother, like son at talaga niya. Ay, mong gaya man niya. Isot ti mawidan na. Kasta ti ugali ni nanang na. Wan, ano ti agis istorya? Isaw, natawid na iya inana. Hereditary gayam, ti kasta. Sapay ko ma, tawan puliyo akasta maray. Pare, katugaw ko matandag ito'y iyawid mo akarkarne. Ay kat ano sampay laang amaray. Pare, isarto mo pa ilang kita karuba. Tatumawat kayo ti supod na. Alangan mo't nga pasada ka akasta. Haha, apay. Nakababain ayaman. Katun ibagada naglaing ka nga gisupot. Aywan na niya. Kaslapot nun samot pare. Ay saan mat unay? Isungarot arumbang lang nga awagan da kay tiboy supot. Nagsiglat kan, boy, anak ko. Nagadotiin yawin mo, ah. Ne, napaunay mataragsak mo, taado tinayawid ko asidaan. Katanya nga'y alangan mo't ngagsangit, ah. Ingkakit mga yun nanang. Kayaw, apay, anwaum. Ay kat pagsungrod ko Rugyakon nga ang randa kiti inyawid ko amakan. Ala, ingkan nanang. Agkasam day tangay. Si kalaang timangmangan. Ay sos, naibus mon jay kukod. Nangargayam. Isumad lagayam anabiyag ka iti kasta kapaot. Tanalaing kang agsida iti karne anagkapoy jay dayaan. Saan kang agsaw iti kasta? Tagpadpada talaang. Haha, dinak man ipadpadakin ka nanang. Natawid mo na ito'y nga ugali, boy. Apay ngagpay so ajak malapdan to'y riknak nga agisupot. Nasaya at tanadlaw mo. Jak makontrol to'y magik. At dan tumanen gayam kasaran di tadaya. Mapankan tumanen Siyak kuma ngemja kun makapagna. Pare boy, awan pa'y matpasahirong. Awan pa'y ngarod pare. Pare, nadamag mo ka din nga damanin kasaran dito daya intun Sabado. Intun Sabado kaya man. Ay kadno ko nada nga intun sumaruno abulan. Intun Sabado pare. Ay kit mapanak manen Sigurado nga gisupot kan tumanin niya. Ay kit un Boy, supot ka talaga. Ay sus, talaga ajak makontrol to'y bagik nga agisupot anya klase arik na daytoy. Sakit sa amutan. Agisupot ka manan? Ay Kumbinsido ako na talaga. Boy, sopot tinagan mo. Ay boy lang mo't di mo na yunan iti supot tani nakababain. Kasla kayat mo man ang agisopotan kad. Ay saan? Nagkunamot kan ka? Anya nga ro dayta awit mo asupot. Daytoy? Sayang. Gwapo ka pa'y kuma. No saan ka man nagisupot? Ay, si Kaman lang kinakaibaga kanya kiti kasta. Ay, hingam, pudno ka te. Pudno ti anya. Jay ko nam agwapo Anya?
Nabayagtan nga kinkinita ng santa pa'y anagam amo apormal. Saan pa'y aya? Ay, san pa'y? Ay, wan gayam. Ay, siyak ni Buy. Syakmat ni Cora. Ay, amam Cora. Baruak pa'y. Balasang pa'y man. Mari ko ra. Ah, Agawitan ni. Holdingas kayo mo tay. Ay, saan? ay, nagam amo kami laang met, ah? Aguro oray dagiti tattao di tarwar. Awan paglugaran daw. Ay, ija-ijip kun, ah. Ay, Cora. Ija kasangwanan, ah. Nasaysaya at no ija kang agtugaw. Tagin ni storyata. Ha? Wala. Oh, diyan supot mo nga ihawig mo. Ay, inyalakit din. Bayamon, gumatang agtulaangan, mabainakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.